Samtang miabot na sa 29 ka mga tao ang nalakip sa listahan sa persons under investigation sa Tibok Central Visayas. Base kini sa record sa Department of Health. Ano ang report? Sa 29 ka people under investigation, 21 nini ang dinhi sa Sugbo. Usa sa Bohol ug 7 sa Negros Oriental. 5 usab ang naay close contact sa nahaunang mga NCOV positive. They were all that were found out to be symptomatics of all the contacts or the contact tracings that we have conducted. Samtang ipadayag sa DOH nga kinahanglan unta nga mahasubay sa protocol and NCOV intervention sama sa pagpatuman sa quarantine facility ug ang protective gears sa mga responders. Sama sa gi-improvise protective suit sa drill responder sa Cebu City Hall nga nagsulob og disposable raincoat atol sa coronavirus response simulation, pwede na kuno kadto kung wala gyoy lain nga magamit. Sa pikas bahin giklaro ni Dr. Bernarda sa DOH nga nag-contact tracing sila dayon sa pagbuto sa isyu sa NCOV. Sa sinugdanan, nakasugat sila og problema sa mga airline company apan nakik-alayon na usab kanila. Some of the contacts of the previous flight from Manila has already been identified, but there were some questions on other passengers who were not found to have addresses. So that's why we have called on the Bureau of Immigration to assist us in those identifying the rest of the passengers in those flights. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.